Puerto Niño, sa palasyo ni Kailang Gabuan, Tugas Gisaligan sa pagtuo sa tanang mga ginsagkupan. Tungod sa kadakong kaguol o kabalaka, sa ginsagkupan ni Sultan Apollo o ni Sultan Florencia o pilani ka mga sundalo, milawid sila dito dapit sa kadagatan, padulong sa silagan, sa titi, sakay sa usat at taba-taba, nasakinan sa pagpangita sa Santo Niño na nawala sa ilang dinarigan. Sa mga nagtawid sila, si Sultan Apollo o si Sultana Provincia sa kalawran sa Kamutis o kalawran sa Liti ni abot ang makusog o big palasang hangin. Picture na rin nasa tunga, Beng. Ang mapintas na unos may kusokoso sa ilang sakyanan o dito naguba, napikat ang taba-taba o ang mga banyaga mahampak sa balon. Sila nag-anto sa pipilata adlaw o gabi paglangoy-langoy o sila napadpad sa may dapit sila nganan sa kadagatan dito ng dagsa sa lapyan sa subang lawis matalos diin may kinharian at sa pamanlikon o gitadlukan sa tanang tribo sa sedata tinay didumala ni Danilo, naging kalisangan sa tanong katawahan o mga kasunaluhan sa tribo. Tungod sa nakong kahinangop ni Hari Danilo, si Sultan Apollo o si Sultana Provincia o iyang mga kauban, gidawat sa nakong pag-abi-abi o gidalitan sa usa ka makabusog na pagkaon o puno sa kalipay o budyaka sa ilimnon na tuba o bahalina. Una, sa taliwala sa ilang kasadya o budyaka sa kalipay ni Lukso, si Sultana Florencia Mikalit paglukso-lukso misyagit sa kadakong kalipad o kanyangog kay ang Santo Niño na iyang ipangita may kaway-kaway sa kamot may kiyay-kiyay sa kalipay dito sa lawak dawit dawatanan sa palasyo ni Hari Danilo. Mao nga si Haring Danilo may pakanaog og dekrito sa iyang gisakupan sa pag-iol. Karong adlawa, misidlak na ang kahayag o kahibalo ka na to din kining pahayag sa pakikiusa panagdaip taliwala sa gugma na tumana. Atong simbahon o pagaludhan kay ang prinsipe sa kaninaw o panagdaip ato nang nakaplagan. Ang Santo Niño na balaan o matubalani sa gugma sa katawhan. Sa dakong kalipay o kadasig, ang tribo sa silakan, tribo tunga o tribo kasagpan, ilang ipatindog ang usa ka simbahan, aron adunay Pinoy-anan sa batang balaan, sa sentro sa balangay, nga aron atong nakaron atong gitawag o kalye Santo Niño. Sa gingharian ni Haring Danilo, mipakpak sa kalipay kay ang Santo Niño sa imong Diyosnong gugma, ikaw ang mananabang sa among mga kagulanan. Busa, ikaw among halaran sa among tipik na katigayunan, kaalam o panahon, gikan gayon sa among gugma ni ining adlaw sa imong pista o kasaulugan. Alang sa paghalad kanimo, Senyor Santo Niño nga balaan sa mga krasya nga nadawat sa matag tuig kami nabulahan.